definition sa forgiveness as a conscious, deliberate decision to release feelings of resentment or vengeance toward a person of growth. Lisod kaayo kini nga definition sa paghatag sa pagpasaylo sa tao nga nakasala batok nga nakanimo. Lisod kaayo batukan o lupigon ang desire sa imong kasing-kasing nga panimalos. Lisod kaayo pugngan. Lisod kaayo batukan. Labi na sa tao nga sa tan-aw nimo nga murag dili gid deserving sa ilahang sa imong forgiveness. But kini ingon siya regardless of whether they actually deserve your forgiveness. Abisan pa daw ug dili siya ngayan nga pasayloon, kinahanglan nimong pasayloon. Di ba? Kita, pag mangayo pasaylo, di apat tamo pasaylo. Pag di mangayo pasaylo, di na to pasayloon. Tama? Pero, bugat kayo ang definition sa forgiveness. Kay bisan, og dili siya angay pasayloon tungod sa iya tingaling. Grabe nga sala nga nahimo. But, gipasaylo siya. Marabag si Nelson Mandela. Siguro, katong tawhana, katong tao nga nagkakuro, katong warden, basig igtan to sa kuko, gibtan niya kuko si Mandela, wala pa kauna, basig bunal-bunalan ang tiil, ang lawas. Ano ba? Kita ka na mga salida, inana, lumsan og tubig, pakurintihan, ano ba? Makaingon jud ka kung ikaw siguro kabuhi lang gid ko dili patay ka sa wa. Kung ikaw to. Nya, how much more kung nahimo na kang president? Pila ray pag-ingon nimo nga hipusa tong warden kanito kay asa naman to pangita to, hipusa to kay dalha sa katubangan kay ako patay to. Di ba president tagod ka? Pwede di mo gamiton, murag na ba? Murag sa uba, sa unahuna pa nato. Naa natay gamiton nato ang atuang power. Kay presidente nako kinsay makalabaw sa kinsay makapugong sa kuha. Pwede na ako ipa-assassinate. Pwede na ako pasikreto nga papatay tong tawanan to or kidnapon nga dalhon sa katubangan nga wala bisan kinsa nasayod. Pero nakapasaylo siya. Pero gipasaylo, ang pagpasaylo ingon pa kinahanglan og ego nga kusog og compassion kaluoy.